Loren, kaya mo kadula na si Helen ba? Basin kilatan niya ang relo o kwintas. Wala, manggod man, nagdula naman mi dire. Dili dyan pa mga labot sa lain balay. Dula naman akong gato dire, te. Ano nawala man ang relo o kwintas? Kamu raman duha nagdula. Te, wadyo ko kituluan ni Papa mangawat sa lain balay, te. Ikaw ba? Bata pa gani ka? Kuyaw na kay kamu dinay ba? Te, wala ko lang labot, te. Bisag ng kalisod mi, te. Dito ko mga labot. Timing kayo, mag-spray ko ron. Helen? Helen? Ay pa, ano naman pa? Helen, mag-spray ko. Dirara ka sa balay hayag lakaw, ha? Pa, bulaag lang ko lalo rin para rapog ka kadula. O sige, laag lang dito, pero ay panghilabot, ha? Dula ra jud, ha? O lagi pa, magdula naman mi dito. O sige, maghinahines ako. Si Loren dre. Yo, Loren! Hoy, Ilin! Magdula ta, Loren. Wako kadula ba? Sige, Ilin, timing ko dyan. Nakaw sila mga papa. Asa man ta magdula? Dili lang ta dira sa sulod. Basig na ay mawala. Kaya, naguta sa sulod. Kalingan, maguta sa mama nga dili pabiyaan ng balay. Sige, diraan lang ta magdula. Ate, pagpila ko silang dula, be! Ako na po, be! Ako na po, ate, ba? Kanya, nagut, karoon pa may minadula. Lagot ka siya, ate, ba? Di ko pa dulaon. Ayo, Grace. Nga bata raman siguro, Dre. Ulam siguro si Grace. Sudlon kaya lang balay, be. Ayo, Grace. O, yung say ato, wala na ba si mama dere? Oy, Loren, pwede mainom tubig diya? Uy, Loren, may nang dagtubig. Sulod na sa kusina. Masulod lang ron. Siya rin makuha ni balayan, eh. Kini, rilog pintas. Wala, Loren, kung mama ang papa naabot na. Ala na, ano sila mama at papa? Loren, dili mo nagdula sa sulod. Ala, makamadilibiyaan ng balay. Dito ato ba sa gawas? Bantay nagday mga wala diri ron, ha? Tralin, sa gawas ng talin. Tara, sa gawas lang ta. Dili naman ako tugibutang ang relo o kwintas. Loren! Loren, kaya mo kadula na si Helen ba? Basin kilatan niya ang relo o kwintas. Wala, manggod man, nagdula naman mi dere. Te, dili dyan pa mga labot sa lain balay. Dula naman akong gato dire, te. Ano nawala man ang relo o kwintas? Kamu raman duha nagdula. Te, wadyo ko kituluan ni Papa mangawat sa lain balay, te. Ikaw ba? Bata pa gani ka? Kuyaw na kay kamu dinay ba? Te, wala ko lang labot, te. Bisag ng kalisod mi, te. Dito ko mga labot. Sangin na si Ilin ba? Siya nakuha. Paminaw na ako, gitudluan kasi mga amahan ba? Manghilabot o butang butang. Helen, tara Helen, imong na ta. Pa, napasanglan ko pa. Naglabot na kong kwintas o grillo. Adaan ko pa lagi, ginan ta kagayaw sulod sa laing mga balay. Pa, nagdula raman mi dire pa. Dula ra mo na, nganong naman nangawala? Uy, Nong, kung dili ito mabalik ang kwintas o relo, ipabarangay, tagid mo. Na, wala jud ako nagitudluan ako anak upang hilabot sa laing balay ba? Sure jud ka na akong anak nagkuha. Dali ara pud mo makaingon na ipabarangay mi nimo eh. Salig kay nakalisod mi. Pasangin lang na may nahilabtanon yun akong anak. Helen, tara Helen. Muli sa tagbaleta. Kung dili ito mabalik ang relo o kwintas niyang hapon, ipabarangay, tagid mo. Helen, huwag yun magilabtan ang rilog. Pintas Helen. Wala dyan pa. Nagdula raman mi pa. O sige, mabarangay lang kay. Wama dyan na yung labot akong anak.